Hi, Gob. Ay, may buntag diha nimo. May buntag. Sus, ako kang kuhaan o pamahayag ron ba? Sige. Governor Pambari 4, bida, kay nakahibaw gyud ko, nakakita ko sa imong kumbate gyud ang akong giinguna do na kay kontra nga ligon, na kay kontra sa gawas, na kay kontra sa sulod, wa kay mayor, bidang paita. Nakakita mi sa imong why vote buying. why vote buying, nagkuwang pa gani mong tarpaulin. Ang sige, mo tong TikTok attorney mo pinakapadaog nako. Straight to the point. Unya, atong pagtagad mahigala kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bisag tua mahigalas dahig. Apan ni daog pagkamayor didto mahigala sa Davao City. Straight to the point. Kuyawa ini mga kagalaan oy. Wa didto mga higala sa wa sa Davao wa makapangampanya tua mahigalas dahig. Pero ni daog gyapon pagkamayor og ang iyang anak pagka-vice mayor. Mao ni daog usab sa pagka-vice mayor dito sa Dakbayan sa Davao. Straight to the point. Samtang dito sa Alboy Leyte, dumadaog pod pagkamayor ang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa. Straight to the point. Si Knight Archival nakakuha po og 105,542 votes. Karon tungod ato ni Rufil, ato ang suwayan no og kuha ang mensahe pod sa ato ang mayor si Archival. Nestor Archival. Mayor, good morning. DJ Buiki, live taron ni Atty. Rufil sa DYHP ug IFM. Mayor, maayong buntag. Kumusta? Maayong buntag, Atty. Rufil. Maayong buntag sa nagpaminaw sa atong istasyonan, no? Labing una, Mayor, unsa may imong gibatik nga ikaw gyud ang gipili sa mga Cebuanon? Well, number one, na-surprise ko. Na-surprise ko because ang majority dako man. The second, of course, nalipay ko. Yan, nalipay sad ko nga i-interview ko ni Atty. Rufil, no? Kay usap-usap to sa mga chances nga nakapadungog ko o kinsa ko o kunsay akong pagkabuhaton. Salamat sa inyong istasyonan, Atty. Rufil, o ikaw. Atty. Rufil, basig aduna kay pangutana ngadto ni Mayor Archival, attorney. Abe, gamay lang kayo. Mayor, congratulations. Yes, go ahead, Atty. Rufil. Mayor Archival, congratulations. Salamat kayo, Atty. Rufil. Salamat sa imong paghatag og chance nga ma-interview ko. Diyan mo. Bida no, katong pag-interview na ko nimo murag gani kag nag-istorya ta nga medyo kini mga tao inigabot sa final hours murag dakong factor to mga uban pa nga mga kuan diha no, pero kini sakto na migon nga na surprise ka kaysa akong pag-interview gani nimo murag okay man tanan nimong mga tubag pero doon na kay gisulti nako about sa final hours ba no, pero karon medyo lahi ang resulta sa tanang eleksyon. Kini ni ang Mayor Archival medyo midterm election nun, pero medyo nakabantay kang murag unique yun karong eleksyon na. It's very unique in the sense nga ako being a councilor sa North District, nipadung ko sa South. Now, ang North ug ang South, Atty. Rufil, lahi kayo ang iyang kuan ba? Ang iyang makita nako nga ng behavior sa mga tao. Lahi yun ni kayo siya. Unya, well, ang akong nabantayan nga although receptive sila kayo kay makasabot man sila nga explicar nato kung sa ilang need unya unsa atong mahimo indot kayo makasabot sila, but nagisulti na nako nimo nga sometimes man good kung imong tagaan og ayuda especially kwarta ang mga tao gawas man maka-create siya og certain connection. O na siya utang buhot doon sa naghatag. So muna akong gingon nimo na ang final day gyud mao ginay usas pinakadako na result unsay resulta. Pero Mayor Archival, sa imong gingon nako 5 na lang kabo kapitan na habilin niyo. So out of 80 barangay captains, 5 na lang nahabilin sa BOPK. So masabot ba nato nga dili gyud na maginipanay og kapitan, kun dili ang mga tao gyud mismo? Actually, Atty. Rufil, nigawas gani yung final hours, duha na lang ang among kapitan. So grubihan no? Duha na lang, although ang uban na siguro inclination to support, but sila ganahan nga pakita gyud. So ang nagpakita gyud sa ilang support nato
si Attorney Brian sa Inayawan o si Kapitan Irene sa Tipadilla. Nadal. So, muna, nisamot kapiang. But, sa ato lang gihimo, I think, naka-istorya na yun ko nimo nga, instead, sa mga barangay officials sa mga kumpanya, then, gikan ta sa, padung ta dito sa mga tao yun, ng constituente mismo, para maka-connecta nila. However, it's very difficult. This should kaayo pagpapundok nila because, number one, ang mga kapitan dili mo pagamit sa gym, yung mahadlok man, no? Ikaduha, kanabitang ang mga tao duha-duha kung mo-join ba di o dili kay makitaan di man sila tagano gayuda. So, this should jud kayo. So ang hitabo daghano nimo ang meeting, daghan nimo ang certain gamay nga focus group discussion kay dili man moadto sa usa ka lugar ang mga tao kay mahadlok man. So challenge jud kayo. Kay sa imong gingon na to, istorya ta 5 karon na duha na lang gani diay kay ngani matud nimo lisod man ko kay mga kapitan sad kay presyuron man dili mataga ag krudo mo nang mamalay na lang gyud pa mga kapitan sad. So ikaw mismo nakasabot na lang po kanila, Mayor Archibald. Nakasabot na lang gyud mi, kay ug di sila taga ano krudo, why krudo ang garbage truck. Oo. Niya ang peldo sa uban nga mga empleyado. So mo na yung mga mo padung lami sa ground pero dugay lang Tony Roville puti. Mayor Archibald, kining karong eleksyon na ba grabihas mga kwarta ng gawas pagkadaghan ang pinalitay perting grabiha ang dinagkong kwarta gid nga ng gawas. Masabot ba nato nga medyo ang mga subuanon gawas nga makaingon ta nga mga brilliant nga mga voters medyo lahi ang pagtagad yun sa mga subuanon nun. Ang kwarta mo na gingon gikaon ang paon apan giluwa ang taga mo na hitabo rong eleksyon na. Maugid na ako gipahinumdum nila Attorney Roville because kung tingnan sila kanang bugas kada semana indot man na niya ang 4,000 indot man na but mubo ra kaayo ang epekto ni ana dili pareho sa programa nga atong ihatag na programa nga malungtaron. Mao na akong giingon nga tukpa ang paon iluwa ang taga. Tandem ining tumuran. Oh, sige. So ining tumura padung na iproklamar mo ang sa mga konsehal Mayor Archibald. Salamat again. Congratulations gikan sa IFM ug DOHP. Salamat kayo at Ronald Phil sa inyong istasyonan. Siguro na apay mga lain time nga makaistorya ta. Salamat once again ang ato ang Mayor elect, no? So karong tungura ang attorney padung nagyud no nga mo but after such canvas, it appears that Lester Archibald garnered 356,190 votes for the office of Mayor, the same day the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we later proclaim the above-named winning candidate as the duly elected mayor of the city province of City. Ganyan nato ni Rufil, dahan ng idonitan na ang mga certificate o sa pagproklamar niya. Simple na tayo, naka-color puti, naka-polo shirt, naka-tuck-in. O niya, nakikahulagway na, no? Kauban ang ato ang mga City Board of Canvassers Attorney Rufil. O niya, ato na lang ipaabot ang pag-isa sa kamot o giisa na gyud ang kamot sa ato ang atong mayor. Mayor-elect sa Cebu City, Nestor Archibald. Gilamano ang ato ang mayor-elect niya. Niuban ang iyang pamilya Attorney Rufil, nining usa ka special photo moment. Unya adunay posibilidad nga magpicture pod ang uban pang mga kandidato together with the newly elected nga mga opisyalis sa Dakbayan sa Subo for the Cebu City North nga naa dinhi karon og ang ato ang Vice Mayor-elect and Mayor-elect nga naproklamar na gyud Attorney Rufil alas 9:00 karong buntaga hingpit lang nakaproklamar tanan ang City Board of Canvassers sa Comelec sa tanan nga mga midagan no sa lokal nga mga posisyon dinhi sa Dapat sa Sugbo. Igo gyud last 9 gyud on top baboy kay
Igo-igo Exacto, human-human din ha. ginatawag. Mo-shift ato mga mata dito sa Kapitolyo, boy ki, ha? Eksakto gid Attorney Rufil. Unya kining ako ang nahimutangan karon Attorney adunay imahe sa Santo Niño. So ang ato ang mga pag-ampo na magiyahan ang mga newly elected officials sa ato ang dakpan sa Sugbo labi na nga daghan ta og mga issues og mga problema nga gisagubang ato silang iampo no alang sa kalampusan sa ilahang liderato ning ato ang dakbayan Attorney Rufil. Unya gikan na lang din ni Attorney Rufil no mo hatag laming update sa ato ang social media account unya kung adunay mga importante pa kaayo nga mga moments dinhi uban mga Tanawa, boy ki, kung naa kay time unya, or unya baka, depende lang, nga imo magkuhan bisag mensahe lang si Mayor Tomas Osmeña nga karon maoy bag-o na nga Vice Mayor. Actually, Attorney Rufil, ato ng panikamutan, nakakuha ko, naka-interview ko ni Mayor Tam Kaganiha, ni Vice Mayor-elect Tam. So, atong suwayan, Attorney Rufil, kay naa ko'y mga 7 to 8 minutes nga interview kaganihan ni Mayor, Vice Mayor-elect Tammy Osmeña. But anyway, Attorney, ani-ana, ang tanan nga mga kandidato, no, kauban din karon ang nagtapad na nga to ang Vice Mayor-elect o ang Mayor-elect sa dakpan sa Sugbo. O niya, nitapad pod, no, si kining pagumangkon ni Archival nga usapod sa mga midaog isip pagka konsehal sa ato ang Cebu City North District. Again, hingpit na nga naproklamar ang tanan nga mga napili sa posisyon sa pagkakonsehal, sa pagkakongresista, pagkamayor o vice-mayor sa dakbayan sa Sugbo para sa Bantay Balota 2025 midterm elections, local and national. Idol Buy kini gikan dinhi sa Cebu City Social Hall, Tatak Arimen. So congratulations mga higala sa ato mga kaigalaang mga naproklamar na Mayor, bagong Mayor sa Sugbo, Mayor Nestor Archival, Vice Mayor Tammy Osmeña, o ang mga konsehal sa North District mga higala nga baguhay lang sa proklamar si ang Congresswoman sa DI QT Dilmar, o niya ang mga konsehal Winston Pipito, Nice Archival, Harold Go, Edgardo JP Lavilla, Joel Garganira, Alvin Arcilia, John Alcover o Bebs Andales. Okay, standby may gala ha kay human aning sa Cebu City Social Hall may gala sa tong City Board of Canvassers. Aritas Provincial Board of Canvassers. Medyo aligresad. Readiness in the RV Veloso sa report. Live and direct sa Cebu Capitol Social Hall. Yes, kasama Atty. Phil. Ana sa Capitol. Uy. Si Cebu gubernatorial candidate Pam Bari 4 kasama Atty. Phil. Na-spam, niabot na diha sa Kapitolyo. Amao din na makpak. Dako naman kong biya kung mahigala. Sorry. Okay, formally nakasulod na sa canvassing area si gubernatorial candidate. Balhin ko kasama Atty. Sige lang ha. Aron na makita din. Nagyo, isa ka nagyo sa Kapitolyo, si Pam. Okay. Kaywa naman, pinamungahan naman lang kuwang, RV. So, pinamungahan naman lang kuwang, murag immaterial ng ubang mga kuwan ni. Okay, so nakapwesto na. Atubangan nga bahin si Cebu gubernatorial candidate Pamela Bari 4 kasama Atty. Phil. Nakasulod siya 10:04. Diri sa social hall kasamang Atty. Phil. Nagsulog siya og black, all black para sa katong mga listeners na to.
all black ang iyahang upper kasama attorney Phil na ay murag chaliko. Murag Filipiniana. Filipiniana. Oo. Modern Filipiniana. Modern Filipiniana type kasama attorney Phil. Murag siya og kanang balikbatik na type sa sinina kasama attorney Phil. Oo. Nitapad siya sa iyahang paralegal kasama attorney Phil na sukad pa ni gabi hangtod sa gamiha kadlaw gid sila mamauli. Kung yung pawatan ng ganihan, nagbanos-banos lagi po na sila. Mura man og kuan ng Pwede na, Kapitolyo. sir. Pwede na. So unsay aura, unsay environment in the RV, unsay ma-feel nimo da? Murag magkapanimbawat sa balahibo kasama ang RV? Yes, kasi ang attorney Phil for so long, familiar faces ang ato ang makita din kasama attorney Phil. Familiar faces. Karon nga higayon ko sa attorney Phil, bagong naong atong makita din sa Cebu Provincial Capital kasama attorney Phil. Very light, although makita na to nga ang environment, wa pa magud kakita pod sa mga provincial capital employees. So dili pa ko ka ingon sa kinatibuk-an gyud kasama attorney Phil nga. Ang mga board members, wa pa mga bot diha? Walay board member na nakita na ko dili kasama attorney Phil. Kadali ha. Okay. So closer look kasama attorney Phil on it. Okay. So na kita diri kasama attorney Phil. Ako lang siya kuhaan og picture kay para na apod say so so formally nakalingkod siya kasama attorney Phil. Ang pinamungahan na lang ato ang gihuwat formally ipahibaw ni Attorney Marshall Sarno para kumpleto mahibawan na po on formally ma-announce po ang mananaog kasama Attorney Phil. Atong pabuto ning pag-announce ron sa Comelec? Atong paabuton kasama Attorney Phil kay base gani ha. Sa ato ang data 84% to excluded pa adto ang pinamungahan kasama attorney Phil ni gubernatorial candidate Pam Baricuatro with 1,088,765 votes kasama attorney Phil. Cebu Governor Gwendolyn Garcia, the incumbent governor, 744,261 kasamang attorney Phil. Murag material na bisag ipuno tong pinamungahan, gamay ra magbiya sa pinamungahan kasamang RB. Sa report ni kasamang remark, gamay ra magbiya sumura og dili na sa material kayo kasamang RB kung maohon eh. Yes kasama attorney Phil. Atong tan-awon unya, kung pila gyud ang voting precincts niining pinamungahan o pila pod ang voters nila sa mga area kasama attorney Phil arang atong bana-bana sa lang ato ang analysis. Unya. Kay gamay naman ang gabi ipagbiya ni Remark 14,000 labaw si Pam og 1,000 ra kapin. Unya karon latest nakabawi si Gob Gwen pero 2,000 ra pod. So dili kay sa kwan mahimo sa material kay nalubong man sa ubang mga lugar sa Danao, sa Karkar, timang pagkalubong nga. Yes kasama attorney Phil. So muna kasama attorney Phil atong lantawon kung unsa or asa nga bahin sa data or sa statistics nato matan-aw asa siya lubong unsang barangaya kay makita man gyud kasama attorney Phil. Initially with the Comelec kasama attorney Phil, although about even if kanang naamay mga nagkalain bailway kasama attorney Phil, pero ato mo maobserbahan kasama attorney Phil with this trend nga naay mga bag-ong faces sa ato ang pangagamhanan karon kasama attorney Phil. Mas nakatimbang-timbang na ang mga tao or taas-taas na nga higayon ang ilahang paghuna-huna kasama attorney Phil, considering na naapod mga nahitabo, no, events from the Duterte, naabot siya sa The Hague, and then ang ilahang mga kadismaya sa mga promises kasama attorney Phil. So daghan ng mga parts, aspect kasama attorney Phil nga atong i-considerar with the Cebuanos nga nagpili og mga bag-ong naong alang sa ato ang pangagamhanan kasama attorney Phil. And hoping nga kani mga bag-ong naong kasama attorney Phil makahatag gid sila og good food nga governance
sa ato ang mga Subuanon nga naghatag sa ilahang pagsalig og kumpiyansa ngadto kanila kasama Attorney Phil. Kanang sa CR daan RB, ang CR nga wanay bayad, kay libre ng wiwi ug pupo, isaad man sa pambari 4 sa atong programa, ato na ginang ipatuman RB, ha? Kay ato man sang suktan ana uli sa mutuman. Ang duulon sa mga Attorney Phil. Sige unya na to taon. Kuan na sa kana. Sige. Province is hurting. So this is a time. Murag nilaot atong signal day. I want to have a clean, approachable, and simple governance. And of course, dili na ko kalimutan ang akong saan regarding sa healthcare. Yeah, expect to have a press con maybe within the week. And we will form the transition team in a week's time. So, yeah. Kumusta po yung pakiramdam po natin? You cannot imagine how happy I am. And how grateful I am sa mandato nga gihatag sa probinsya sa Subo. This is unprecedented. This is unexpected, considering that there was no vote buying on my part. I can truly say that this is a campaign for me from start to finish. Considering that you are fighting against the governor na kanang dugay na po ba sa pagserbisyo, are you expecting makadaog sa mga? Fighting? I'm a lover, not a fighter. It's such a strong word, no? I was just doing the best for the people, and of course, with help from the Duterte family, So I was just doing the best I can, and the goal was to get the message across na kinahanglan kausapan og so winning really is upon us. Ang gabi or may hanggang na naatay o sa Di mabati. Mga major changes po once na to your first command. Yes. Good afternoon. Again, an hour, but we don't need to change something that's working. Like, sama. Pa na, di mabati, mahigala, marag nadaot itong signal. Ma'am, ready ka nga makita alliance pokon with the provincial board members and even the mayors kasi pili din po tali na do sa Maricuatro. Of course, because the goal really is kung saan ito pag-usab, paglambo, pag-unite sa probinsya sa Subo. But whatever it takes, I'm prepared to humble myself para lang yun na maayos nila ito. Usab nila ito ang administration. Ma'am, you have raised your concerns regarding the tourism, kung giunsa ang pag-manage, no? Will you still have the sorry sa Subo? I said in these interviews, kung naamagali magsuri-suri, it should be mobile clinics and food trucks and mobile kitchens. But definitely it won't be me. I will probably go around but quietly, without. Pero kung paano nag-expect ka ang bigas ng COVID mo daw yan ang shoulders. I'm sure, yeah. Well, I hope they will, but that's why I said, it's a time for healing, I am prepared to do that for the province, para sa mga Subuan, need to heal, but I'm pretty sure there will be, cases hurled against me,
Because what you've seen during the campaign, how nasty it was to me. But they did to me. It was quite nasty, no? But sige lang, we are stay humble and stay focused sa goal. Tapos na malambo yun ang mga sa may questions? Okay na ako. Okay, thank you so much. Later na lang. Ingon mo ang pasigarbo sa sunsoro mo ihikli. Yeah, no. You mean pasigarbo or? Sa sunsoro mo. Sa pasigarbo, no, we look into other alternatives, not less costly and less physically taxing or logistically, probable nga options sa itong pasigarbo. Nakaigulit na lang yung programa? Nakaigulit na lang yung programa? We will looking into that now, but as far as I'm concerned, there should only be one Sinulog, that kind of facility. Yeah, we will look into other alternatives as we go along. Pero sa victory party ba? I think people are celebrating already. Yeah. Thank you kaayo sa inyong suporta o ang suporta sa tibuok probinsya sa Sugpon. This is so overwhelming for me. I'm so humbled sa gihatag nga mandato kanako. O daghan salamat ninyo. So, huwag kang mag-expect na ikaw may mahimong ganaro? Honestly, I was hoping. But, thinking, if you look at it, now we're up against somebody, who has been there. I'm up against a political dynasty. So, I was just being hopeful and just doing my work. That's my part. Gawin na yung nag-gusto natin si dating Pangulong Rico. Yeah. Iba po yung administration ngayon. Kumusta po yung what can we expect with the working relationship with the national government, especially with the administration? The job of a governor is to promote the general welfare of the province. I would want to stay focused on that. If it's just go out of politics now, regardless of politics, I'll just do the best I can for the province. For now. Ma'am, I would just like to raise also, considering incumbent Governor Brandon Garcia, naman siya iyang mga tao din hit. Ang mga tao din hit, ma'am, imo bang sa plano din mo sa ilaha? Nabay mga Elisa? Yeah, we will go into transition team. Of course, those around me, the inner circle should be, of course, my but now na to ng pagkalantawan, as I've said, we don't need to change something that works. So if there are people who are doing their job very well, not necessary to change them. Thank you, Kai. Thank you. Congratulations. Thank you. So I'm back, I'm back in Capitol. My mother was security. The RMN News Special Coverage. Yes, Boyke? Attorney Rufil, init kaayo ang paggakos o pag-abi-abi sa mga higala, baguhay lang na iduha ka mga babaeng higala ni naguna sa gubernatorial race nga si Pambari 4 unya naapagi pipila ka mga higala pod nga ni how kani Attorney Rufil unya karon tunguran ni lingkod na sagbalik sa iyang pwesto dinhi sa Cebu Provincial Capital Social Hall kung diin ang proklamasyon ato ang ekspektar ikakompleto na sa 100% nga mga election turnout unya karong natungura Attorney Rufil ang ato ang Pambari 4 nga gisuportahan sa mga Subuanon. Nangumusta to nimo Attorney? Pagbuay lang gyud nag-istorya sa wa pa ka ni tawag. Nangumusta nimo naghinumduman pag gyud ko sa atong sayaw, Hinumduman kay ikaw gani para sa chat. Kining tapat karon ni Gov Pambari 4 mo iningon sa sir nga familiar ko tungod sa TikTok sa ato ang TikTok dito sa social media. Onya nangumusta sa nimo Attorney pero da pa sa mga gipang hi hello Attorney Rufil Gov Pam. Hi daw Attorney. Hi Gov. Hi, may buntag diha nimo. May buntag sus ako kang kuhaan og pamahayag ron ba? Governor Pambari 4 bida kay nakahibaw gyud ko, nakakita ko sa imong kumbate gyud ang akong giinguna do na kay kontra nga lig-on
na kay kontra sa gawas, na kay kontra sa sulod, wa kay mayor, bidang paita. Nakakita mi sa imong why vote buying? oh, why vote buying nagkuwang pa gani mong tarpaulin. Oh. Kasi gani mo tong TikTok attorney mo tinakapadaog nako. So mo na Iran man good. na nga kanang unsa gyud mong gibati ron, Governor Pam? Naghuwat pa ta karon sa proclamation. Attorney, usa naman lang ka lugar ang wala na count ang pinamungahan. Ang ako pag yung hometown no. So, ang gatubang napagnan ko suga. Oh, mao gyud. Onya kuan attorney ka nang muna mapasalamaton kay kung dako sa mga supuan no nga naghatag og mandato na ko karon overwhelming victory kini. But really, you know, this victory is not mine alone, but victory sa ni sa tibuok probinsya sa Subo. No, para sa kabaguhan gyud diri sa probinsya karon. Panahon na so daghan kay magpista karong adlaw attorney. Katubang permiro bitaw nimong kuan nga kanang nidagan ka murag baliwa lang to ba? Nya human kuan na. Oh, lagi. Ni abot. Huyo pa ko. Huyo pa. Karon mo na ni resulta sa huyo. Grabe no ka kuan gyud kanang imo na ba ning nalantawan daan nga makuha nimo ni nga posisyon gyud or kini ni ang wa na gyud ka magdahom ani? Wala gyud attorney no, I let go and let God na gyud attorney. I just did the best I can sa pangumpanya and to get the message across na kinahanglan tagabaguhan. Nya ako na lang gyud ni gihatag dito sa Ginoo. Ako na lang gyud Lord ang magigo ani ug ang mga tao kung gaan ko nila mandato no. Wala na gyud ko attorney. Pero na magic ko og naginaot ko nga unta makatabang ko sa katawhan. Muna akong giingon sa ako ang post kahapon ko nga I did my part for Cebu and I hope Cebuanos will do their part for me. So, muna, so karon nagitagaan ko nga mandato. Dako kay nga responsibilidad para nako. And I take it seriously good attorney. Unsay feeling nimo pagsugod sa ihap ang mga nanggawas ng election returns ikaw na may naguna? Mo lagi attorney kato nga pag ni sink in actually no. Ang panghitabo no karon so wa pa gid overwhelmed kay ko padang ako alang nasa kong kasing-kasing on ingratitude ug ang ako ang paglantaw nga responsibilidad ni it is a responsibility to serve the people of the province of Cebu. That's how I look at it. It's not about dominating people, it's not about power, it's about making a difference yun sa probinsya sa Cebu. Kaganinang kadlaw na nawagan ka sa imong Facebook nga kinahanglang awake ang mga tao kay kinahanglang magbantay kay murag ni dunay gamayng kakulian ang result. Mao lagi no na hinay kaayo unya ninaog ako number so everybody good was alarmed good including my team so mo to nag-post me. So my you know but I still have faith good in the process although a part of me were thinking na basi kung sa nanino kay you know, it happened in the past. Hadlok sa kita, nag-alarm ta. Pero thank God, no, all's well that ends well. Ang imong mga council karon gipahibaw na ba ka? Doon na ba'y communication gikan sa Comelec nga noon sa may hinungdan nga nalangan ning sa pinamungahan? Kanila bang imong yung lugar nga dito ka napadngan? I have the lawyers are still talking to them, no, but I don't know, maybe it's a reflection of those people governing there. Oo. Kining GovPam, ako kang kunon ha kay kinini ang in the first 100 days siguro posibleng mapatuman na ginato ang libreng wiwi o libreng pupo in town sa atong terminal. Yes. Kana gyud attorney. Trabaho na nato. Oo, kay kuan la ba gyud? Oo. Unya kining mga department heads, way problema ng mga kuan siguro ikaw na bahala anang mga empleyado sa Capitol but kining mga department heads alter ego man nimo ni. So, unsa imong tan-aw kinahanglan gyud ka nga mo kuan ani kay trust and confidence man ni. GovPam. Ang akong transition team, attorney will look into that, no? But as I've said sa interview kanina, no, we don't need to change something that works already, no? So, muna yung mga programa, muna yung mga tao nga makaayo sa katauhan, no? Ato nang i-keep. But naman yes, attorney. O sige. Now, kinini ang hibaw ta ang imong sincerities pagserbisyo sa mga Subuanon, pero unsa may imong strategy ani ron? Kinila bang vice governor o ang mga board members dili ra ba imo? Basig mo babag sila sa imong mga plano?
muna akong ngayon ganina, attorney, no, nga this is a time for healing. Na kinahanglan ang probinsya sa Subo, especially katong dili mga kaalyado na ako, no, we need to heal and we need to be focused ang ato ang goal nga as public servant mo serbisyo ta sa katauhan. Basta I just want them to know nga although dili mi kaalyado, but I called some, no, I told them na naara ko if they're willing to work with me, naara ko moalagad nila. I called some mayors during the last days of the campaign. So kabalo sila, attorney, nga naara ko nila that my goal is to empower them and not to overpower them. So kung dili pa sila mo trabaho with me, ambot na lang yun. Ako na ng isang at sa katauhan. Basta ako willing ko mo trabaho nila. Oo, kay mo gani problema usahay nga na kay planong maayo pero mubabag ang konseho. So kini we should get politics out of the way ba. Ang atuwa unta ato napakita magugda ko kay mandatos ang probinsya sa Subo. Na gusto sila kausaban. Kani akong pagkadaog dako kayo nga numero. Nagpasalamat jud kog dako sa taga-probinsya sa Subo. Kung dili pa ni ang mga ubang politika mo trabaho nako, ilahan na ng tulubagon sa katauhan. Kining ako manikamot ko nga makatrabaho ko nila. Kini mang hospital GovPam, importante ni kay mga tao, mga pobre in town, mao ni makarelate ko sila. Problema, why doktor, why mga tambal? Unsa may atong mga pamaagi gid ani ron? Yes, attorney, will look at into appropriation right away ato na mabutangan. Actually, we are already looking at it and we're already preparing for it, attorney. We will set a press con in the next week, in the coming weeks. So, amo nang i-result ang mga plano. GovPam, pwede ba pod nimo ka maapil ba nis imong mga plano diha nga para pag-protect sa atong environment nga i-review kini mga kanang kware sa atong lalawigan? Yes, attorney, kana gid ato gid ang pagkalantawon, attorney. Yeah, that's also part of our agenda. Ang kware o nya katong man nga riverside nya gikubkob to kaya nga to ba nga ang environment kinahanglan concern ka sa environment. Yes, of course, attorney, no. After all, kana related na sa atong existence sa kalibutan, so environment is also a part of my plan. Tingali na to. Apilon sa siguro tan-aw kining sa MCWD kay ang permiro mo dunay kontrata ang Ayala o ang province nagkonsortium sila mabaligya tubig sa MCWD at 25 per cubic. Unya giputol man hantol pa na sa 2035 giputol ni Governor Gwen. Unya nagbaligya sila lahi ng partner ang rason na mahal na noon mga 60 per cubic. So nabutang ni mahal na noon tubig. No sa baning kalakihan ni mahal man siguro mo i-review sa dinhi mo pag-protect sa mga subuanon nga di ta madakan sa tubig ang taong gasto. Kana gid attorney kanang tubig usa sa gid sa problema no sa probinsya. So muna to usa sa akong mga ipang-sulti during the campaign is serbisyo gyud dili negosyo. Lisod manggod kaayo kung ang panerbisyo sa gula na itong negosyo. So, attorney, mo na ito. Muna itong pagkataon. Rest assured, attorney, I will look into it. Thank you for being up. Kining imong mensahe na lang, Governor Pam, sa ato mga listeners, sa DYHP, o sa IFM, o sa ato mga social media platforms, ka naminaw na ito karon. Daghan kay salamat sa mga subuanon sa inyong gihatag ang mandato nako. Ang akong kadaugan, inyong kadaugan. No nga ako yung paningkamot na maarang-arang inyong quality of life. And I will never di ko mabuhat o mga butang ang makadaot sa mga taga-probinsya sa Subo. I consider myself as a public servant and I will serve the public as much and to the best of my ability. So, muna natin so help me God. Kaya daghang kay salamat, of course, no. Thank you God sa Lord sa small miracles that happens every day na ko no mga tanang divine intervention nga nahitabuan ni nga kumpanya ug ako nalipay attorney no nga this is one of the things that we should note no ang mga Cebuanos nga nakapadaog sa gobernador na wala gi vote buying. Wala gi ko ni vote by attorney. So as far as I'm concerned, this is a clean and honest campaign and election. So, maka-proud kayo ang mga Cebuano nga ilang gibarugan ko
karong panahon na, and you have no idea how grateful and thankful I am sa katauhan karong panahon na. Oh, kay grabe gyud kayo. Kini imong kadaugan kuan gyud kayo. Lahi umro balik wa kay bisag usang mayor, wa kay incumbent nga mayor bisag usang wa gyud kuan. Grabe gyud murag walay vote buying attorney, wa koy daghang kwarta. It was very lean akong staff, ang amos ang expenses very lean, no? We did not spend beyond what was necessary. Murag ang nahitabo ni Presidente Duterte sa 2016, murag mo nahitabo nimo nga way incumbent mayors pero ni daog. Mao magid na goal sa PDP Laban. That's why gipadagan ko on my own. If you notice, wala ko sa PDP Laban, wa ko vice governor. Ako ra gyud kay para ni Presidente Duterte, mo na yung tayang gusto mahitabuan. Nahitabo gyud gibarugan gyud siya sa taga-probinsya sa Subo, no? My victory is also the victory of President Duterte. Ug unta, no, mahibalik na siya diri attorney para makumpleto na akong kalipay karon. So kini bang imong kon ba pag Primero tong interview mo ra bitag huyo gianaan lang ka unya. Primero murag ingon ka nga just may file lang ka og certificate of candidacy pag hatag og statement lang og muda og bonus. Pero karon grabe gyud dako ang bonus. Grabe good, attorney, this is a bonus from God and from the people, no? Ilahag yung ipakita yun nila nga gusto na nila kausaban diri sa probinsya sa Subo. O ilahag yung ibarugan si President Duterte PRD ug ang panawagan ni Inday Sara, no? Mapasalamat sa dako ni Inday Sara kay giadto gid sa atong rally dito sa Tartar o si PRD, no? Gisaka gid niya akong kamot 3 times o ang mga pamilya Duterte, no? Si Pulong, si Mama Hanilet, no? Kung Pulong, Hanilet, ilagid kong gi-endorso. Onya, sige, kung maka-lugar ka niya pohon, kay nakasayaw, ako kang gipaparisan ni Buyki, og sayaw nga, gubernatorial candidate pa ka, tingali pohon. Oh, kanang governor na gyud ka. Attorney, people's governor. That's what I want to be known because it's the people who made me a governor. Thank you kayo, attorney. Okay, sige. Salamat. Daghang salamat. Salamat. Okay, salamat. Okay, Buyki. Okay. Yes, Buyki. Yes, Attorney Rufil. Sa ato ang makiksuuno nag-atang pagkitaon niya. Dako na to pasalamat ni ato na tawag nga golf, no? Pambalik ko sa iyahang panahon naghihatag Attorney Rufil kay ikaw gyud ang sa siyang gipangita. Pagkita niya nako sa manayaw ko no ta. Salamat ko Attorney Rufil, ha. Hasta tong iyahang mga staff attorney pagkita nila sa tuang logo, pasalamaton sa kayo sila nato. Okay, wa man tay laing tumuog tuyo kundi ang pag-inform ra man atong higayuna sa iyang mga plataporma og sa pagtubag sa mga isyu kay di amsad makita kung unsa iyang klase nga liderato ang naa si Pambare 4. Murag daghan kay tog viewers Buyki pag ingon nga mo TikTok si Pam niya, ikaw pagi-partner. Ang iyang staff attorney niingon nga, sir, kadto na sang kay si Spider-Man, Superman. Engko, bago pa kita nagka-coverage sa Bantay Balota, pasayaw na po ninyo. Pero, kanang angayan kayo sa siyang gisulobron sa gihulagway ni Radimon RV Veloso nga nakabatik siya, nindot kayong tanaw, no? Kanang Filipiniana, nakibawtang nindot kay nga simbolo, ang ihang pakigugma sa nasod, sa kultura. O niya, nining tungod Attorney Rufil, ang mga supporters sa lain-lain ng mga kandidato din sa Cebu sa province, no? Nagkadaghan na pod. Unya ato lang ning sundan din labi na ang pagproklamar na unya sa ato ang bag-o nga gobernadora sa lalawigan sa Sugbo, Attorney Rufil. Unya wa paghapon ang pinamungahan? Para buyag attorney, nagsige ra man ko tan-aw aning ang screen din wala pa gyud, wala pa nigawas nga transmittal gikan sa pinamungahan Cebu, Attorney Rufil. Sige, okay. Daghang salamat Attorney Rufil, kaubad din si Radyoman Jane Gallardo, Radyoman RV Veloso o si Idol Tuwiti para sa Bantay Balota 2025 midterm elections coverage. Kini si Buyki Tatakarumen.